nagsuroy-suroy sa kabukiran sa Liluan. As you can see, akong background is very nice without the mother and the anak of the baka. And diata diri karon under the mango trees kay daghan kayo and super bugnaw, lami kayo sa paminaw, nindot imuni-muni, makatuog jud kag tarong. Anyways, ang atong purpose nata dinhi is challenge. Again, challenge, and ubani ko mangita na sa tag atong pa-joinon. Tara! Yes! Welcome to Ma2ke TV! Okay mga adas, ang atong next challenge, bungitin mo ako atong challengers. And mo ni siya. What's your name na to, girl? Janelle Faye. Say hi. And Sarah. Si Janelle Faye ug si Sarah, partner sila. Ang ilang buhaton is mangaon sila groskilyos pero naka-blindfold. Meaning, si Sarah, iyahang hungiton si Janelle. Then human si Janelle, iyang hungiton si Sarah. So, kinahanglan mahurot ni nila ha, mga adas. So, kung ganahan saan mo magkima-kima diha, go ahead. Apili mo kuan. Join na mo, ha? Okay, adas, ready, set, go! Ay, kapilang kamot! Ay, kapilang kamot! Gabihan sa ni Sarah makadungog. Okay, next challenger nato mga adas. We have Hi, ako si Mary Ann and Ma2ke. Hi, and Lilibet. Okay, ready na daw silang mag-challenge sa katong atong unang nagsigig kaon-kaon ani. Sila sa daw kuno, gusla sa daw sila ani. So go ahead, ready? Set. Bungitin mo ako, go! Serious kayo talaga? Serious kayong inusapay oh? Anan kayong inusapay? Tuga po ang mga kaadas anino nagsisag kima ron gano'n. Apil-apil sa kima ron ba? Mga adas, atong next challengers, mga guapito. Gusto sa kuno silang maghinungitay. And your name please? Mike. Okay, Mike and Ayan, ready na? Okay, adas, ready, set, hungiti ko bi, go! Ha? Ha? Kalabing ko! Nakaslot bang yung mga grades ko? Okay. Mga ada, we do have the two chikitings. Chikitings, bali o chikiting kay mga cute man. Name please? I am Cherise. I am Lian. Lian. Cherise and Liam. Lian, sorry. Lian diay. Nana, challenge po daw sila kung hinungitay anis. Ready? Okay, mga aras, are you ready? Okay, tando lang sila kay nagkulbaan na. Okay, ready, set, go! Ano man eh? Oh. Okay, dumdumang ba? Dumdumang.
Dancing mo sa kamay-kamay pa. Nagtangan naman niya. Ako asa, nagagay na niya. Namasot. Diyos, sama ka diretso. Okay. Ang atong next challengers, we have Hi, I'm Jomar. Jomar. Noe. Jomar and Noe. Noe? Oh, mag-challenge daw ko na sila. Ganahan sa sila maghinungitay. Sige ha? Okay, Adats, ready, set, bungitin mo ako, go! Anong gawag ka? May apil ilo ko bungit. Serious kayo inusapay, oh. Ano mo yun? Ano naman gawin? Pai, sorry. Kapit tayo ng kaon. Maknaikan mo. Yummy? Yummy. Nanasagaan ni Yummy. Sana lang. Okay, and Mamaya, oh. last. Oh, sige ko na. Ano naman gawin? Diyos ka pa, agad. Ay, agay, ang ada. Ay, sa mga ada, naghihintay. Okay, thank you so much. Mga ada namo, I hope you enjoy na sad sa among challenge nga gihimo today. And you know what? Lingaw jud kaayo. Mao ginay pagaingnon nga kinahanglan gyud ay nga naa gyud ay ang mata para mo guide nato, especially ang paghungit. And wa patanahuman og suroy-suroy kasi you know what, very nice good ang lugar as you can see. So bugnaw, daghan mga kahoy, and pagaingnon pa pwede mo stay sa dirigdugay. Mga adas, sa sunod natong laag-laag uy panigi hapon mi. Thank you very much sa inyong walay puno nga suporta. We are even growing. And thank you also of course to China, if you're watching. Thank you sa imong support. To Lenny, to everyone, Avavu, we hope to see you all. And once again, you are watching Ma2ke TV. Happy viewing and bye-bye! I'd lie for you, baby. Honestly, Didn't even get to bronze.